makaigsunan sa nagkadayang makadasuran, mayong sa kabuntagon, mayong kadtuhon, mayong kapunon, ug mayong kagabyon. Kumusta kamong tanan, ning maorasa makaigsunan, ansa kita magasugod usa, ining atong bulaton ni atong programa, aron sa matag usa, nga mahimo kitang magmalipayon makapadayon sa kinabuhing Kristohanon. Okay, dalaygon atong ginumay sa kabuntagon o alang sa atong mga pagpanimbayog, pagpamusta sa atong mga minhalong mapinanggang mga kasilinganan. Samtang nagapabot kita sa atong pag-open sa atong regular page, sa atong Morning Prayer Edition online coverage page. O alang sa atong pagpanimbaya sa atong mga minhalong mapinanggang mga kaigsunan, may sa kabuntagon ngadto sa Mediante family. Good morning kanyo nang uban sa maminhalong mapinanggang mga kabataan, mga kaigsunan. Kumusta kamong tanan? O also sa atong igsoon sa atong magahalad special song karon, Sister Pastora Ching Samoras. Good morning. Og naka-live kita sa usa ka FM 95.5 GFM. Nag-live kita ni Pastora Ching Samoras. Good morning sa tanang mga listeners sa 95.5 GFM. Good morning kaning tanan uban sa technician Pastor Felix Samoras. Good morning sa atong makaigsunan diyang dapita ang Ginoo magapayan kaning tanan ning mga panahon na. Og dalaygon ang Ginoo ning maorasa makaigsunan og alang sa atong pagpadayon sa atong mga pagpanimaya. Happy being sa atong mga pinalanggang makasilinganan sa nining atong dapit sa Kamamanan, Cagayan de Oro City. Antipini family, good morning ato kong si Waldi Angelimi, may si Kabuntagon. Good morning kaning tanan. Ngadto sa Lapinig family, may si Kabuntagon. Ngadto sa tanang mga kabataan, mga kaigsunan. Kitong family, good morning. Ato sa kang Armis Stephen uban sa tanang mga minahal sa kinabuhi, may sa Kabuntagon. Kumusta? Ato sa General family, good morning usab ngadto kang nanginday uban sang pinlanggang mga kabataan. Ato sa Advincula family, good morning. Ato sa Biro family, may sa Kabuntagon ngadto kanang Vilita uban sang pinlanggang mga kabataan. Ato sa Village family, good morning. Ato kang Normi Rinaldo uban sa tanan nga makaigsunan, mga kaigalan. Kumusta? Mawa family, good morning. Ato kang nang gingging ni Cesar uban sang pinlanggang mga kabataan. Sa whole family, good morning. Ato sa Gavales family, may sa Kabuntagon atong ng Victor uban sa tanan nga mga kabanay. Elio family, good morning. Ato kang nang Mitos uban sa tanan nga mga kabanay. Ato sa Sabang family, good morning. Ato kang Lolitata. Ato sa kang nananarami sa Kabuntagon sa Ibarra family, may sa Kabuntagon atong Royal Analisa uban sang pinlanggang mga kabataan. Rapper family, may sa Kabuntagon atong Dario Aileen Escobal family atong Dolores Mating. Dagno family atong Jigger Linder Terence Range, good morning. Ato sa Sayonan family atong Legenda Mulanta family atong Totoy Sosa. Sweetie family atong Matchgiling. Og ngadto sa tanang mga kabataan atong Danilo Kabaktulan. Si Lucia family atong Ilan Margin. Kamayan family atong Sandro Alma. Tumabon family atong Noel. Mantak family atong Edgang. Kilisa family atong nang Bibi Lablab. Og ngadto sa Salangkasan family atong Mami Kompasan family atong Jojo. Akono family atong Vilma Christopher. Og sa ngadto sa Rodriguez family and Panad family. May sa Kabuntagon og sa tanan nga makabataan ginikanan makaigsunan. Kumusta? Og sa tanan nga mga barangay official, law enforcers, kapulisan, kasundaluhan, may sa Kabuntagon kaning tanan og welcome natong programa Morning Prayer Edition online coverage. Og kumusta kamong tanan ning mga orasa sa Kabuntagon og also atong mga pagpanimbaya sa atong mga kaigsunan sa atong mga ka-group chat. Good morning sa tanan atong mga ka-group chat. Sa atong mga kabats 94, may sa Kabuntagon. Kumusta kamong tanan? Ang Ginoo magapanalangin ning maorasa sa sayong Kabuntagon nga diin ato na sad nga himayaon, ato na sad nga pamalandong, ato na sad nga pasidunggan ang atong buhi nga Dios ning maorasa. Tungod kay diha lamang sa atong buhi nga Dios ang tinuod nga kabulahanan kalauman sa katawo. Munang atong mga pagpasinog diha lamang sa atong Ginoo. Munang pinakanin
Dot mga kaigsunan og happy being sa atong mga kaigsunan sa batch 94 sa makamong gipahimutang karon ni maura sa panalangin kamong tanan sa atong buhi nga Dios ning mapanahon og sa atong mga sa atong mga kaigsunan usab sa atong ka-office mate. Good morning sa tanan natong mga ka-office mate ang Ginoo magapayon kaninyo ning mapanahon nga diin kanunay nato mapamalandong ang pulong sa Dios ngani mapanahon na kanunay nato nga mapasidunggan ang Ginoo kaning atong nahibilin nga kinabuhi kinahanglan nga kanunay nato pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Usab sa atong mga ka-group chat sa parents kamagong o ba ni Teacher DC, good morning kaning tanan. Ang Ginoo magapanan kanyo ning maoras sa tagan kamo na kanunay sa Dios sa kusog kabaskog sa atong mga panglawas sa kanunay nga diin ang Dios kanunay magapanalangin sa matag usa. Usban sa itong mga churchmate ang Ginoo magapanalangin magatabang sa matag usa asa makamugitahimutang sa Dios ni mapanahon na panalanginan kamong tanan kanunay sa atong Ginoo. Labihan nga na kanindot mga kaigsunan nga atong pagkinabuhi karon ning mga oras sa mga kaigsunan ning takna sa kabuntangon nga hangtod sa kinutubang gutlo sa atong kinabuhi ato kining gamiton alang sa atong paghimaya gamiton nato nga diin ang Dios mahimaya kanunay. Inanay labihan kanindot mga kaigsunan nga atong pagkinabuhi ning mga panahon nga magkinabuhi kita nga dihagid sa kaymayan sa atong Ginoo. Muna nga labihan kanindot mga kaigsunan og dalaygon atong Ginoo og sa atong mga kaigsunan usab sa nagkadayang mga kanasuran. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapananing kanyo ning maorasa nga din managlahi man ang atong mga oras pizza o takna minuto sa atong pagkinabuhi ning ibabaw sa kalibutan. Pero salamat sa Dios nga ni mapanahon na hiniusang mga pagpasalamat, hiniusang pagpatalingog sa pulong sa Dios, hiniusa nga diin atong ipabuhagay ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Okay, dalaygon atong Ginoo. Also happy viewing ato sa atong igsoon sa atong hymnos ministry sa usasab sa mga music team Sister Carmen Hilyawol nga din usasab nga sa atong opening sa atong background usasab siyang mga awit mga original nga mga alawiton sa hymnos GRW Hymnos Ministry. Salamat kanimo Sister Carmen Hilyawol po ban simong pinalanggang kapikas nga din usab-sab nagapaning kamo. Mo sigundang atong mga background music ang atong The Jeepers Band uban sab sa pagpaningkamo ni Pastor Dodo Timario Noel Timario uban siyang pinalanggang kapikas Pastora Blissel Timario ug sa tanang mga ka-team sa music team sa The Jeepers Band. Good morning sa The Jeepers Band ang Ginoo magapaning kaning tanan ning mga panahon na nga ang Ginoo magapanalangin og padayon alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Okay, dalaygon atong Ginoo sa atong mga ka-co-workers sa Kaas Community. Good morning sa atong mga kaigsunan sa mga kapastoran nga dining mapanahon na nagapaningkamot alang sa pagbutyag, pagmantala sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mo magkini paglaom, mo magkini makatulid sa atong mga dalan nga din kitang tanan nay sala muna ang pulong sa Dios mo kini nagamanda nga din kitang tanan mo subay sa kinabuhing Kristohan. Okay, good morning sa Kaas Community Davao magasugod og kadlawon pa. Kaas Cagayan de Oro alas 4 pa lang sa alas 5 sa hapon. Masigunda ang Kaas Manolo alas 5 pa lang sa alas 6. Ang Kaas Davao again alas 6 pa lang sa alas 7. Ang Kaas Bohol alas 7 pa lang sa alas 8. And then Kaas Cebu alas 8 pa lang sa alas 9:30. Ang Kaas Camiguin and Hingog alas 9:30 pa lang sa alas 10:30. Good morning sa atong mga Kaas Valencia, Kaas Negros, Kaas Zamboanga, and then Kaas Manila ang ni Pastor Alberto Siman. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Nasab ang bulaton ni Pastor Fred Redondo nga alas 4 paghapon magasugod. Good morning kanimo di Pastor Fred ang Ginoo magapanalangin. Adunay sa bulaton ni Pastor Felix Samoras nga ni karon naka John Inta naka-live kita sa iyang station sa 95.5 RJFM may buntag sa tanang mga listeners sa FM station nga pinanguluhan usab ni Pastor Felix Samoras. Mga kaigsunan, mga kaigalan, nakanindot mga kaigsunan ning mapanahon na nga
din ang pulong sa Dios bisan asang dapit ipatugbaw ipalanog para ang tanan gayon makabot sa pulong sa Dios kay ayha mo balik ang Ginoo kay dili gid mo balik ang Dios kung ang tanan dili masuginlan sa pulong. Kung nga live kita sa 95.5 GFM. Good morning sa tanang mga listeners sa FM station 95.5 GFM. Pinanguluhan usab ni Pastor Felix Samoras ning maorasa makaigsunan uban sa pag-abag ni Pastor Ching Samoras ning maorasa makaigsunan. Okay, dalay ko natong ginasalamat sa tanang mga kaigsunan o sa tanang mga nagapaningkamot ning atong bulaton uban sa atong National President Pastor Alfonso John Bangas. Good morning kanimo da Pastor John. Uban sa tanan mga opisyalis Pastor Melchor Lucky. Uban sa tanang mga national officers, mga board of trustees, regional supervisor, national evangelist, o sa tanang mga district presbyters o mga kapastoran, o sa tanang mga magwali. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin og sa tanang mga kapastoran, sa atong mga national officers, mga men's department, Pastor Brother John Will Pahi. Good morning. Pastora Jenny Alatan sa Women's Department, si Elvin Landasan sa Young People Department. Okay, good morning ang Ginoo magapanalangin ni mga orasa. O galang sa itong mga pagpanibay, makaigsunan, makagilaan sa itong makaigsunan isang di nagasunod ni pinaagi ni atong social media, mga high-tech nga makahimanan. Good morning katong Sister Naida Igrotehis. Good morning kanimo Sister Naida, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning orasa. O kaysa imong sign of love o sign of praising ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mapanaw na Alan Toyor Bel si Sierra. Good morning kanimo Brother Alan Toyor Bel si Sierra. Gyapon sa Morosel sa Misamis Oriental. Aduna gyapon sa gipalanog nga mga kahimanan para ang pulong sa Dios dili gid mahimong hide sa tanan nga makatawhan kun dili ang tanan ginabutya para ang tanan makatawhan tungod kay ang tanan makatawhan gimahalog gigugma sa Dios. Good morning sa atong makaigsunan diha sa Morosel sa Misamis Oriental, mga Nazareno family, Sister Jima, Brother Arnold, sa mga Toyor family, sa Gamblot family, uban sa itong programa, Director Brother John Marung Gamblot. Good morning kaning tanan. At sa mga Oy family, good morning og sa tanan mga listeners dapit sa Morosel sa Misamis Oriental. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin. Happy listening sa matag usa. Also kang Brother John Villamor, good morning kanimo Brother John Villamor, ang Ginoo magapanalangin kanimo sa tanan nimong pagpanginabuhi, pagpanding basog, pagpaningkamo, panalanginan kanunay sa atong buhi nga Dios. O sa si Brother John usa sa mga supporters sa atong bulaton, ilabihan kanindot makaigsunan. Also sa atong testifier Sister Tita Sedino nga nakaroon sa laing kanasuran. Good morning kanimo Sister Tita Sedino nga siya karon mag-testify sa pagkamay sa atong buhay Dios. Salamat sa imong sign of love, sa imong praising o kang Sister Joy Ranslo. Happy viewing everyone. Have a blessed Tuesday. God bless us all. Salamat kanimo Sister Joy, ang Ginoo magapanalangin kanimo. Sister Denden makapayag matod pa niyan. Muning pastor sa tanan nga nagsunod ani nga programa ang pananalangin sa Dios magauban sa tanan. Okay, salamat kanimo Sister Denden makapayag, ang Ginoo magapanalangin kaning tanan diha dapit sa Opol Misamis Oriental. Brother Alan Toyer si Sierra. Matod pa praise the Lord, maayong buntag sa Pastor Diaz uban sa imong pamilya, dalaygon ang tong buhi nga Dios. Ang Dios magapanalangin kanimo. Okay, salamat kanimo Brother Alan Toyerbel si Sirang Ginoo magapanalangin. Brother John William Matod Panyang. Good morning Pastor Elias og sa tibok nimong panimalay og sa tanang kaigsunan, ingon man sab sa tanang kaigsunan tibok kalibutan og sa tanang ka-churchmate. Happy viewing everyone. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamor, panalanginan ka kanunay sa Dios. Sister Mayel Cabrisante sa Banto Matapay, bayang sa iyong kabuntagon Pastor Elias og sa tanang viewers. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Mayel Cabrisante sa Banto. Sister Nits Tata Roselim Makahilos Liabores nagyapon kailaing kanasuran. Good morning kanimo Sister Nets, panalanginan ka kanunay sa Dios ni maoras sa Sister Rhoda Haudia Nazarino. Good morning kanimo Sister Rhoda, uban si mong pinlanggang kapikas sa Brother Nazarino. Ato pa ni mayong buntag sa imo Pastor, dalaygon ang atong buhing Dios sa sayo sa kabuntagon. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Rhoda Haudia Nazarino, panalangin ka kanunay sa Dios. Salamat sa imong sign of love. Sister Lena Abadiano matod pa niyan.
Good morning, Pastor, og sa tanang naminaw. Okay, salamat kanimo, Sister Lina Abadiano. Good morning, sabda kanimo. Salamat sa imong sign of love. Okay, Sister, mato pa niya dalaygon ang pulong sa Dios sa walay katapusan. Labihan kanindot, makaigsunan ang mapulong sa Dios, Sister Lina Abadiano. Okay, salamat sa imong sign of love. Ang Ginoo magapanan kanimo ning maorasa. Ug also sa atong makaigsunan usab, nakaroon sa atong direct page sa OBS, ang Ginoo magapanan happy viewing. Og sa kang Sister Julita Baez. Good morning kanimo, Sister Julita Baez. Okay, salamat sa imong sign of love. Okay, Sister Naida Igrotehi sa imong sign of love. Matod pa niya, Sister Julita Baez, matod pa ni Sister Julita. Matod pa, good morning, Pastor Yes. Lutaw karon na pagpadyod. Nahuman ang kas Davao. God bless us all. Okay, salamat kayo mga kaigsunan nga diin. Wag iputol ang pulong sa Dios ni mapanahona. Adlawon pa magasugod para ang makatawan sa Dios mahimong masinangkapan sa tanan. Hilabihan pagkanindot. Sister Marcy Kaport, matod pa niya. May buntag kanimo, Pastor, og sa tanang viewers dalaygon ang buhing Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Okay, salamat kanimo, Sister Marcy Kaport. Ang atong igsoon karon nga nakaron sa Japan. Sister Julita Baez, okay, nagyapon sa laing kanasuran. Good morning kanimo, Sister Julita Baez, o kang Sister Naida Igrotehis. Itong igsoon na karon sa Baguio City. Matod pa niya ang Dios buhi. Hallelujah, salamat Lord naming bagong kinabuhi, bagong adlaw, ikaw ang dakong gugma og Dios nga angay alagaran o pasalamatan. All thy glory must be to the Lord. Good morning, Pastor Les Lutaw, uban simong tibok panimalay. To all viewers, God bless us all. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Salamat kanimo, Sister Naida Igrotes, ang Ginoo magapanalangin kanimo. Uban si mong tibok panimalay. Also, Mr. Bibit Mendez. After pa good morning, Pastor Elias, and your family and all viewers in Christ Jesus, we're always thankful to Him all our blessings by God given to us from Olapi Dorilag and Mendez family, Ram Kauswagan. God bless us all. Hallelujah. Amen. Okay, salamat kanimo, Mr. Bibit Mendez, ang Ginoo panalangin uban sa ni Sister Lucy, Brother Logwin Ulapin, atagan og kompleto gid nga kayuhan sa iyang ginabati ni Maorasa, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoo. Panalanginan kamong tanan sa Dios, mga Dorilag family, og sa tanan ng mga kaigsunan, og sa tanan mga borders diha, panalanginan sa Dios ni Maorasa. Also kung Sister MM Ulapin, atong igsoon nga nakaron sa Los Angeles, may buntag kanimo, Sister MM, ang ginamgapanan kanimo ni Maorasa uban siyang pilanggang kapikas ug sa tanan nimong mga kaigsunan ding dapita sa Los Angeles ang ginamagapanalangin. Og mato pa niya, good morning, Pastor, og sa tanan, good morning usab da kanimo, Sister Emim, ang ginamagapanalangin kanimo ni Maorasa. Og mato pa ni Pastor Felix Samoras, live na ka, Pastor, sa 95.5. Okay, salamat kanimo, Pastor Felix, ang atong anchorman sa 95.5 GFM. Salamat kanimo, Pastor Felix Samoras, panalahin ka kanunay sa Dios ug magpadayunon ang imong mga ministeryo sa diya dapit sa bukid nun ang Ginoo magapanalangin. O kang Mr. Merita Palasimak, ang Ginoo magapanalangin, happy being ka ni Mr. Merita Palasimak, panalahin ka kanunay sa Dios. O kang matod pa niya, praise the Lord, a blessed morning kanimo, Pastor Nes Lutang, uban sa imong pamilya o sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo, Sister Merita Palasimak. Mr. Marilyn Brentana si matod, good morning ka sa Dios. Morning edition o kanimo, Pastor Elias Lutaw, good morning og sa tanang mga viewers, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Salamat kanimo, Mr. Marin Berentanasas, ang atong usab sa mga anchor woman dapit sa kaas kamigin kaas hingoog, kombinasyon ang kaas kamigin an hingoog, ban ni Pastor Carlito Biore, Brother John Tanasas, nga mga madasigon diya sa kinabuhing Kristohanon o sa tanang pwersa sa mga kabatanunan nga diin sila usab nagasuporta sa bulaton. Hilabihan kanindot mga kaigsunan, munang pinakamaayong butang nga atong pagaymon diya sa tubangan sa atong buhing Dios. Aida Pelisilda Amoncio Lobas, okay, good morning kanimo, Sister Aida Pelisilda Amoncio Lobas, panalanginin ka kanunay sa Dios ning mapanahon na happy being kaning tanan ning mapanahon na og dalaygon atong buhing nga Dios. Og also happy being ato kang Sister Marie Minoria usa sa mga anchorman sa Kaasibo. Good morning kanimo, Sister Marie Minoria, panalangin ka kanunay sa Dios uban sa imong tibok panimalay, panalanginan ka kanunay sa Dios. Also nga to kang sa imong sign of love ug kang Brother Don Palasan, maayong buntag sa tanan. Okay, maayong buntag usab kanimo, Brother Don.
mapanalangin ka kanunay sa Dios ning mapanahon na. Also kang Pastora Eileen Montecalvo, good morning kanimo Pastora Eileen. Uban sa imong pinlanggang kapikas Pastor Johnny Montecalvo, uban sab sa imong mga kabataan panalangin kanunay sa Dios ning mga panahon na ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Matur pa ni Pastor Eileen, matur blessed morning Pastor og sa tanang viewers. May God well bless us always. Amen. Ilabihan kanindot mga kaigsunan panalangin ka kanunay sa Dios. Sister Lina Abadiano, okay, salamat o kang nits Tata Roselyn Makahilos Liabro. Good morning Pastor and to all viewers. Okay, salamat kanimo Mr. Nits. Panalangin ka kanunay sa atong buhi nga Dios. Also kang Otler Yines, usa sa mga anchorman, aduna sab sa ibulaton sa live streaming, nga din usab nahimong panalangin sa tanan nga mga listeners, viewers. Good morning kanimo Sister Otler Yines. Matupang good morning everyone. Labi na nimo Pastor Elias Lutawag sa imong pamilya. God bless you all and all viewers. Okay, salamat kanimo Sister Otler Ines ang Ginoo magapanalan kanimo. Sister Yen Hura nakaroon sa atong igsoon sa USA. Good morning kanimo Sister Yen. Padalangin ka kanunay sa Dios uban sa imong cute nga anak, sa imong pinalanggang kapikas ang Ginoo magapanan kanimo ning mga panahon na. Okay, dalay ko na ko sa Sister Lina Abadiano kung Sister Pastora Eileen Montecalvo. Matud pa ni amin po Pastor. Okay, salamat kanimo Pastora Eileen nga diin kanunay usab nagpagamit sa bulaton. Also kang Sister Sonia Beliesus de Mario Tonyaka. Salamat kanimo ug matud pa ni good morning sa tanan. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Sonia ang Ginoo magapanalangin kanimo. Usasab sila sa mga madasigon nga nalagad dapit sa saan Misamis Oriental. Panalanginin kamong tanan sa Dios. Kumusta tong makaigsunan dapit sa saan Misamis Oriental ug kang Pastor Danny Timario. Good morning kanimo Pastor Danny. Pastora Eileen Timario, good morning. Usab kang Pastora Eileen Timario, mga madasigon nga mga Kristohanon alang sa paghimaya kanunay sa atong buhi nga Dios. Ang also kang Rosel Cabanyo Gliobido, matud pa niya mayong buntag Pastor Elias, ang Ginoo magauban kanimo karon kanatong tanan. Pasalamatan nato matag adlaw kay sa tanang butang ang Ginoo nagabuhat og mahilabihan pagkamay sa atong buhi nga Dios. Kinana kanunay gid ta magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Og kang din makapayag matud pa magakalipay kaayo nga daghan na kaayo ang pulong sa Ginoo. Mao gid ni ang adlaw nga dili na magkumpiyansahan kay ang pagbalik sa Ginoo. Pastor, hapit na gyud hilabihan mo na pinakanindot kay makaigsunan nga di kita magkumpiyansa. Kanunay kita maningkamot. Kanunay nga atong kasing-kasing Google ngadto sa kaymayaan sa atong Ginoo. Mo na pinakanindot makaigsunan. Okay, dalay ko atong Ginoo. Salamat sa mga komento. Mag-aampo kita lang sa pagsugod nga atong bulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoo Dios imong gugmag grasya. Salamat kay Ginoo Dios nga ikaw nagaban nagatabang kanamo. Salamat ning kabuntagon nga din ikaw nagpabiling maayo. Nagpabilin ikaw nga imo kaming gihatagan og laing kay gayunan nga madahay kanamo, masimba kanamo, maalagad kanamo Ginoo Dios. Og salamat Ginoo Dios sa halalom nga kagabion nga ning maurasa imo kaming gimata, imo kaming giproteksyonan samtang kami nagapahulay. Salamat Ginoo Dios nga imo kaming gimata puno sa kalipay nga dining mapanahon na Ginoo Dios among mapamalandong ang imong mapulong, among mapamalandong ang imong pagkamaayo ug among mapatalinghugan ang magpagbuhagay sa mga langit ng mga lawiton. Salamat ug salamat Ginoo Dios. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw ning mapanahon na Ginoo Dios ang matag usa magmadasigon ang matag usa pinagi si imong gamhanan ngalan. Laygon ikaw, pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Imo ang kahimayan kadungganan ning mapanahon na dalaygon ug dalaygon silimbahon nga Dios walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalaygon ug dalaygon atong Ginoo. Salamat ning maoras sa makaigsunan, makaigilan nga ning mapanahon nga ni sa kitang hatag na sa og mga pagpasalamat pinagi sa mga langit ng mga lawiton makaigsunan atong daygon ang Dios pinaagi sa mga langit ng mga lawiton nga din usab nga mag-awit din ang usa sa mga anchorman sa 95.5 JFM si Pastor Ching Samoras mga kaigsunan. Muna inana kanindot mga kaigsunan, mga kadaugan, mga pag-awit
atong mabati ning atong programa tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan magadahig magambahan ngadto sa atong buhi Dios samtang nagapaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoo. Kay kining kalibutan makaigsunan hilabihan ang pagkadaghan sa mga matutpat tentasyon ning kalibutan na para malingla ang atong mapangununa diya sa kalibutan para malingaw ang atong hunahuna diya sa kalibutan apan ning mga panahon na makaigsunan nga samtang kita magapaabot ngadto sa atong buhi nga Dios atong himayaon kanunay nga atong buhi nga Dios gikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion tungod kay ang programa o sa Kaas Community gikan pa sa kadlawon hantod sa gabi nga para sa inyo na nga wala gi kulang nga dili gid mahimong ang mga katawan sa Dios may sila gikan sa iyang mga dalan. Manailabihan kanindot makaigsunan nga kanunay gid ang Dios naghatag og pamaagi o iyang mga pamaagi dili nato matugkad pero diha na lang mablista mablista sa iyang mga pamaagi tungod kay hilabihan kalawom ang pamaagi sa atong Ginoo. Okay, dalay ko atong Ginoo ato pang kuan ginatawagan ng atong maghalad og gawit karon si Pastor Ching Samoras gani mga panahon na makaigsunan o naka-live usab kita sa ilang station nga ilang gidumalahan sa 95.5 JFM gani mapanahon na makaigsunan na adunay makatawan usab na pinagi sa FM station o na sila nagapatalingog mga kaigsunan mo nang ning mapanahon na o nga din bisan asa mapatalinghogan ang pulong sa Ginoo. Okay na nakaroon sa pikas linya na sa studio si Sister Pastora Ching Samoras sa 95.5 JFM nga hatag usab siya sa mga live nga mga pag-awit pinagi sa kahimayan sa atong buhi nga Dios. Maayong buntag kanimo diha Pastora. Tawagan ng atong sa pakadyo lang Pastora kay murag nay gamay okay og ato sang ikuan kay murag na itingo gamay sa pikas nato nga kuan. Okay, dalay ko natong Ginoo. Okay, salamat sa atong buhi nga Dios. Okay, may buntag Pastora. Napina. Sila nagapataling sa pa kay murag nakakuan ang kuan sa 95.5 FM mga kaigsunan. Aduna siya audio. Pastor Ching Samoras sa 90. Okay, ato sang ikuan kay adunay pagkuan sa kuan mga kaigsunan. Okay, dalay ko natong buhi nga Dios. Ato sang ikuan kay murag Okay. Madungog na ko nimo si Pastora. Okay, Pastor. Okay, padayon Pastora. Okay. Okay, maayong buntag sa tanan ng mga viewers. Nga nakabuntagon karon usab sa tanan nga mga suking tigpaminaw sa 95.5 FM. Mayong buntag sa inyo tanan o kalay ko na o akong halaran o sa kawit at buhi na dito. Naguluhan kid ko nga nobody together church.
imong itawag, ginabuhi mong ihanap, bisan sa kagulanan, ako'y mo gipasahan. Ito may nahimo ko, ganong makipanggap mo, isa sa kapag-asa at naakap, kayo naman ang piling, ganong iugma mo, nagkarakot sa kalimutan, di mo kong nakitaan, putos, pagkamaayo mo. Hinabuhi mong isatan, isang sa kagulanan, wakuli mo gipasatan. Ngayon sa may nahimo ko, karon magkapanggap mo, bisan sa kapagyasan at naakap, naman ang pilit ko, karang iigma mo, karagos sa kalimutan, mong nakitaan, putos, pagkamaayo mo. May nahimok ko, ganong maghipanap, di na sa kapagyasan, anak ka, kayo sa manang pilig ko, at mag-igugma mo, sa karakot sa kalimutan, di mo kong nakitaan, putos, nagkamaayo mo. Sa karakot sa kalimutan, di mo kong nakitaan, putos, nagkamaayo Praise the Lord, dalay ko na itong buhing. Talang dumabot nga ilang sa itong buhing. Okay, salamat kanimo Pastor Acheng sa moras ang Ginoo magapanan kanimo bansi mong tibok panimalay panalanginan kanunay sa atong buhing nga Dios. Okay, salamat sa atong igsoon si Pastor Acheng sa moras ning mga panahon na makaigsunan usa sa mga anchorman sa
GFM station. Okay, 95.5 GFM. Labihan kanindot mga kaigsunan nga nimo panahon na nga atong mga kaigsunan usab anag sa pagpaningkamot sa tanan nga mga buluhaton diha sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Muna nga dahil labihan kanindot mga kaigsunan nga sa atong kapanahonan karon nga diin ang Dios kayod nagapamuhat sa matag usa kanato nga diin ang Ginoo nga gusto gid sa Dios nga kitang tanan o tanang makatawhan makabati sa pulong sa Dios kay ang pagbalik sa Ginoo o kanang katapusang mga panahon muna nga wala gini bisan kinsang makapangulipas tungod kay ang tanan natong mga binuhatan detalyado man kini sa tubangan sa Dios na muna nga kung ang tao nga dili mahibalo sa pulong sa Dios muna nga bisag unsay lang buhaton makayon sang insakto na pero di ay sa tubangan sa Ginoo gikaligut-gutan kini sa tubangan sa Ginoo. Pero ning mga panahon na makaigsunan nga kanunay nato himayaon pasidunggan ang atong bingi Dios. Okay na nakaron sa pikas linya nga atong isyon Sister Tita Sedino. Good morning kanimo Sister Tita. Good morning, Okay. Pilipinas, o sa tibuok kalibutan. Okay, padayon sis, alang sa paghimaya sa atong bingi Dios. Padayon. Maayong buntag sa Pilipinas o sa tanan karon nga nagapaminaw sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mag-apnit atong tanan. Dr. Elias Luktaw, daghang kaay salamat nga naka-pusgid kong kay sa kadaghan nga gapos ako about sa testimony murag gabalibad ko apan murag gihasol gid ko sa Ginoo nga kinahanglan ko mag testimony aron madayag gyud ang himaya sa Ginoo. So gani daghan ko mga kahigalaan nga kung pwede daw unta matagalog or ma-English pero imo na ko nga di man pwede kay Bisaya man gyud mi nga kuan station sa radio. Pero ato ang paningkamutan nga matangyaw gyud ang pagkamaayo gyud sa Ginoo. So ang ato gyud i-share nga Hello, sis. Hello. Ato sang otruhan mga kaigsunan kay murag adunay pag losing sa signal ditong dapita o sa baka sa atong dapit, okay? Atong otruhan Sister Tita Sedino kay anugon sad kayo nga dili madunggan iyang mga pagpahimaya ngadto sa atong bingi Dios. Muna nga ato siyang otruhan og tawag mga kaigsunan para gayud nga madunggan ang iyang paghimaya ngadto sa atong bingi Dios. Okay. Ining atong usay signal usahay og pinaka atong bababag pero salamat sa Ginoo mo nang gingon nga ay haraba kita mudawat sa mga maayong butang sa mga dawtan dili una atong dawaton ang tanan atong pasalamatan ang tanan diya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanan nga mapangitabo sa kalibutan atong kanunay nga pasalamatan atong buhi nga Dios nana mo nang pinakalindot mga kaigsunan. Okay, dalay ko natong Ginoo okay na doon siya pag atong otruhan mga kaigsunan kay adunay mga paghinay sa maong signal mga kaigsunan. Sa laing kanasuran, adunay dapit nga hilabihan kay kikrosog sa signal. Bisan gani dinhi sa ato, adunay porsyon dinhi sa ato sa Cagayan de Oro. Kay sa gunsaon natog kuan di gyud aduna gani tay ginbay nga sa pagkanta testimony pero di gyud magsilbi kay hilabihan. Wala gis na may signal pero kamang-kamang ang signal. Wala na pang igo lang pangonsumo. Pero salamat sa Dios. Kani panahon na ang Dios gyud nagpabiling maayo. Nagpabilin nga kanunay nato himayaon ang atong buhi nga Dios. Wala man na mga kaigsunan. Ang Dios atong pasidunggan kanunay. Salamat. Sa atong background music, the Jeepers Band, kalis nining alawito.
Reaction Sister Angel Sabono. Bihan kanindot proteksyonan sa tanan nilang mga paghimaya sa atong buhi nga Dios. Nga inana kanindot makagsuon tinuod nga kalipay by the Jeffers Band. Ay dalay ko na itong Ginoo. Ato pang kamulo pagtawag makaigsunan o murag aduna gyud paghinay sa signal ditong dapitang mga kaigsunan. Labi na kay ito murag tuwa sa sulod si balay. Murag siguro ayaw makuha ng signal. Sayang signal lara sa gawas. Dili sa ganitay kaigsunan nga dito gid sila sa kakaamurag kasagingan o kasagbutan dapit. Okay, ang sulod silang balay murag hinay man. Mura nang mugawas gid sila basta sila atong atagag pag panahon sa ka live testimony. Na ilabihan o na mo lang nga atong signal. Yun ay part ning atong dangsang dapit nga wag yung mga signal sa okay, o atong ginapabot makaigsunan ang iyang okay. Grabe ang signal. Noo sa bagay. Nal, in Jesus. Okay, ikuan mong video sis kay hindi ka makita. Ikuan mong cellphone kay wala makita imong naong. I-adjust sa nato ni Pastor. Ay ikuan sa imong video ikuan sa. Nana tong ison sister tita. Okay, padayon sis, padayon. Sa pamat kayo sa dito, kabalatan signal, ang ako yung testimony nga dako nga nakakaplag mi sa kaluwasan, ay ang akong ginikanan, background, ginilagikan sila sa Muslim. So, ang ito ko, geared ako kaayo o gahom nga ang akong ginikanan nakabig tungod sa milagro, kaya ang akong igsuon, dili maayo sa doktor, dili pod maayo sa albularyo, so surrender gyud ang akong ginikanan bisan sa pagka-istrikto sa ilang kultura apan ang Dios gyud nagaayo instantly sa diha nga gipandungan ko sa pastor sa amahan ni Pastor Onda. So mo tong dako ka pasalamat kay nakakaplag sila sa kaluwasan bisan lisod ka sa tanan unta apan diha gid sa Ginoo walay imposible. So sa diha nga nakaplag sila sa kaluwasan sa pag-anak na sa ako ako yung nakita ang kahibulungang buhat sa Ginoo kay ngano naminyo na lang ko wala gid ko madala sa doktor kay kung unsa nga sakit nga akong pagabation nga di makaya kay bukid man gid ang among area pagapandungan lang gyud sa akong inahan pinaagi sa ngalan ni Jesus ay gyud ko. So buhit na nga testimony kay hangtod karon nahimo nako mentor ang akong inahan sa pagkahibulungan ug pagkamilagroso sa Ginoo. Kasi dinhi ko sa abroad gitagaan ko og gato sa pagmasahi ug sa maon siya gigamit sa Ginoo nga maka share ko sa kahibulungang buhat sa Dios adto sa mga wala pagi sa kaluwasan mga Muslim ang uban, mga prosecutor kung akong imasahi, ang puan mamaayo busa nga salamat gud sa Ginoo kanang sign of wonder nga sukad pa sa mga apostoles hangtod karon wa gid mausab sa tanan nga nagatuo. Kani akong 2019 December nadala ko sa hospital din sa Dubai. Ang sakit sa tao is kidney failure. So sa ako ang nagbantay, nawala gid ang ginoo. Sa nga ang ako na sampit at tong panahon na nga no i-release ang kinabuhi ug i-cast out nimo ang kamatayon kay aron kini nga tawo mapuslan. O kadto matawhanag pagtian sa doktor nga 5 na lang siya ka bulan. Matay na siya. So ako na sulti sa iya ayaw paminaw
sa pulong sa tao, paminawa ang pulong sa Dios nga buskag ayo sa Ginoo gibalik ang imong kinabuhi kay naay katuyo ng Ginoo. Busa nag-book na lang ka December, nag-birth siya niya. Ongoing ang ilang pag-doktor kay basta naagid na yung mga pagabuhato nila apan salamat gid magibalik ang iyang buhi. So aning miaging December gidala na pud ko sa ospital ug ang problema niya is cancer siya sa colon. Four stage of cancer. Wag ko natuo nga maayo tong tawhan apan sa diha nga giampuan siya tupatig gid nibalik ang kapulas sa iyang naong makapliko sila apan Ginoo ingon nako ipakita ang imong gahom nga Dios ka tuwas Dios ka nga mag-aayo sa tanan nga magatuo. So manghinaot ko nga sa paggamit sa Ginoo sa akong kinabuhi nga ila tong mabalon sa ilang espiritu o sa ilang kalag aron nga ilag yung pangitaon ang presensya sa Dios nga mo'y makakwa sa ila. So daghan kay ko mga testimony pa about sa mga pagmasahin nako dinhi nga bisan ang mga tao nga mga nagkainlain og organisasyon dili gatuo sa ngalan sa Ginoong Hesus nako apan sa diha nga magampo ko ang akong ging paggamiton ng atong ang ngalan gid sa atong buhi nga Dios. So mao na nga ang sign of wonders nag-auban gyud sa mga tao nga nagatuo. Sa nagpasalamat ko nga nabutyag ni karon nga gabi-una kay aron mapasidunggan ang atong Ginoo nga maoy nagahatag sa mga gasa sa kaayuhan. O dinhi sa abroad nagsugod ko dinhi is 2008 hangtod karon wala ko madala sa doktor. Kay kung na ako'y amo ni adtong mga Amerikano, yung sila tita, dalong kanamo sa doktor. Nako, madam, dili ko padala sa doktor kay ngano, naaman ko gisaligan naman ng luwas, mag-aayo sa ako. O nagpasalamat yun ko nga ang Ginoo yun nagatubag sa mga pag-ampo sa taong mga matarong. O atong miagi nga March, lockdown o tourist visa man ko karon kay di ko magpabisa kay ako nagplano gyud nga mag cross country. So wala ko mabisahe so pag lockdown gyud problema gito kay nahugtan gid ko og konsumo atong panahon nakadid ni makagawas apan niingon ako sa Ginoo sa tanang dapit na puno mo anaa ka gid ka espiritu. So wala gid ko nagdahom bisan ang akong puyan adto wala sila nagdahom nga makaabot ang hinabang kay close gid nako akong cellphone na malandok ko nagkatok gid sa akong sa among pultahan ug gipangita ang akong ngalan og gihatag adto nga pagkam usab-gid ka bulan nakahilap gid ko sa pagdalive sa Ginoo nga wala ko gisultian nga tawo nga mao ni wala ko konsumo kay wa man kay mapangitaan nga mao ni tagaig kay tanan naglisod ang mga tawo pero Diyos gid siya nga kahibulungan nga mag-provide sa atong mga panginahanglan. O ako sang gipasalamatan apan sa akong paminyoon nga miabot gid ang mga pagsulay apan upat ang akong anak apan salamat sa Ginoo nga nagabarog gid ko sa pulong sa Ginoo nga kanang gisulti gid sa pulong sa Ginoo nga ako madunggan sa akong kanang Mateo 5:8 bulahan ang maputli og kasing-kasing kay makakita sa Dios. So mao pero ni ako mo na nga sa amo ng pagka broken family nga dili bisan daghan mga tentasyon sila binadini sa abroad kwarta mga ilang gamiton pero ingon ako gamhanan ang akong Ginoo yang akong bana sa espirituhanon so magapanalangin sa ako. So nagpasalamat ko nga naa sa Ginoo akong gipasalamatan nga nagabarog ko sa iyang mga pulong o bisan unsa ang mga pagsulay nga mga kalibutanon ang akong yung kasing-kasing na agitermintis sa Ginoo. Una nga dako og pasalamat nga ang akong bana usab ang pinakalisod ay nga buhaton sa usa ka Kristiyanon nga ako yung na-experience ang pagpasaylo samot na kung kanang wala kay salaan ang atawhana lisod ka ay nimo mapasaylo kay sa diha pa ko sa Pilipinas nakaingon ko sa akong kinabuhi nga
bisan siguro pagtaron di din siya makabayad sa iyang pagpresyo sa ako. Pero nalais na ako nga tao ra pod siya masayop siya sa daghang pamaagi. So sa diha nga ako siyang napasaylo, nagdaan kong kagawasan. O ang kalinaw miabot pa ako o puot niya o nag-aampo ko sa akong kapit. Na Lord, sa di panhimo siya bawion, panalangin nga makihinusol siya kay nalibungan lang po siya sa unod nun nga kalibutan ng mga pangibog tungod kay nakulangan gid siya sa pagduol o pagsabot o pagsugot sa pulong sa Ginoo. So nagpasalamat ko o bisan pa sa akong mga kabataan, napasaylo na sa tulo na ko ka anak, ang amahan apan ang kamanghungon mo rag lisod-lisod apan kanunay po nagaampo nga ang among pamilya gyud magauna gid ang Ginoo. Kay kita gid ang Kristohano nahanglan nakahayag gid ta. Kay once nga ma-encounter nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, naagi kausaban gigapos gid ta sa pagkamatarong. Di ta makahimo sa lapas, tingali makalimot ta kadjot pero dili gid mo lahutay. Ang espiritu sa Ginoo kanunay nagapahinumdom nga hadlok sa iyang mga pulong. Una nga akong salamatan nga sa by step yun ang among pamilya nagkakapasaylo nila ang ilang amahan kay ang pinakalisod yun nga storm sa pamilya maugid broken family kay nga no di gid nimo masabot. It's better bunalan ka sa physical pero kung at apakan ang authority sakit gyud kay sa tanan apan ang Ginoo gyud mag-aayo sa samad sa mga kasingkas. Usa talagang ang Ginoo nga nag-usab sa akong kasing-kasing. Kanunay yun, naghari siya. Tingali di ko perfecto. Apan ang Diyos, kanunay yun, nagabalaan sa akong kalag. Sa akong gipasalamatan, Pastor nga, isang asa ko di ko malimot sa Ginoo ang iyang mga pulong. O sa 1999 po, ako salamat kay gipahinumduman sa Ginoo. Sa 1999, naka-encounter mi og tigulang gyud nga kaduha na namatay. So ang ilang grupo is Alpha and Omega. So sa na-encounter na ako, hapit ko mamatay at itong panahon na apan dito na ako nakita nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawan. Kay satanic kay gid sila apan ang Ginoo magaluwas. Og mo na akong gipasalamatan nga wala gitugyan na among pamilya nga mahugno atong panahon na kay grabe ay salamat mo convert ko. Apan salamat sa Dios nga gaphanan siya nga wala gid mi mati atong panahon na kay ang sakaday adto nga mga grupuhan magkasakit antod maayo nga makabit sa ila pero kami gilig-on mi sa Ginoo apil akong isuon sa Pastor Laban at tong panahon na asayid gid siya kung unsa gid siya ng mga pagsulay apan nakalabang. Daghan man pagsulay sa among pamilya kay nga di usahin sa mga pamilya gid na yung mga batasan usahay nga wala pa gid sila maumol apan by step gyud magapabuhat ang Ginoo. Nagapasalamat ko nga usay mag-away-away sa mga kabtangan apan ang kabtangan din nila sa kalibutan. Ikaklan gyud nga may unite, kanunay may usa diya sa tugma. Kaya ang tugma gyud pinaka-importante nga mga sa pamilya gid mag-una antod sa tagagawas nga makita maugid nga kahayag kita. Una akong gipasalamatan nga kung kita kahayag wa nay pag kita man kahayag sa kalibutan ug di na gid ta mohayag sa pulong sa Ginoo. Wala gi maayo nga testimony apat salamat nga ang kahayag sa Dios ana. So usasad nga akong gipasalamatan sa among pamilya. Kadtong gamay pa ko dito sa bukid. Kay ang balang espiritu kanunay di na nagapahinumdom. Giatangan mi sa rebelde pat yun ni apan sa diha nga nagampo ang akong inahan siya nga nag-atang balik mi. So pagbalik na mo
wala mi naunsa kay nakalikay mi gipalikay mi sa balang espiritu unya pagtan-aw sa pagkabuntag daghan gid kaayo ang mga tunog nga nagatang kapila gid mi sulungon sa mga rebuilding sa bukid namong dapit apan abukid dapit apan ako gipasalamatan nga dili man mi masaknan sa balay kay ngano pag-ampo sa akong inahan ang akong inahan kay ang espiritu karong gabi unang hawa mo di akong dapit sa inyong balay kay ay musulong sa inyo ha pero ako gipasalamatan ang Ginoo nga dako gud kaayo nga kahibulungan siya sa tanang adlaw sa atong kinabuhi maayo kay siya kay nagapasundom siya kung naay mag-abot nga mga guliyang naa siya nga niabot pagid sa among baryo nga patyan gid ni ato double murder apan nagpasalamat gyapon ko nakaikyas ang among pamilya adto kay at ako mangyoy nagadumala adto paingon dito sa Iligan sa para sa negosasyon apan salamat nga wala gid ko maputok og ulo adto panahon na kay info sa rebuilding napot lang daw kog ulo pero ingon sa Ginoo, don't be afraid. I am here to help you. Akong gipasalamatan na kita ang makustuhan ng mahadlo kay na ano, ang Ginoo na agit na isa kanunay. Bisan karon sa panahon sa COVID, samot na din sa Dubai, kung di ka nakabaksin, mura ka gakahadlokan, pero sa ang mahadlok man ko na ako Ginoo. Kung itugyan ko niya sa kapatayon, di andam na po ko. Pero nagtuo ko nga dili pagid ni panahon nga ko sa Ginoo kay daghan pagid nagkinahanglan sa ako ay tungod sa mga hibulungang buhat sa Ginoo nga iya pong gigasa sa ako kay basta mamatikdan ginila sa akong pagmasahe sa ilang mga lahit kabti o sa nga kung mahimo di ka mawala sa FB kay pangitaong kag dinamo sa nga salamat sa Ginoo nga iyang gitiyag sa ako ang gasa nga pagmasahe daghan din ang ayo sa mga Iranian nakadoktor naman unta sila pero ma-recommend ko makaadto ko dito mag-ampo ko akong masahe mamaayo sa maugid na akong pasalamatan sa Ginoo o nagpasalamat ko sa akong mga kabataan na upat na usahe ga pabadlong pero nagpasalamat ko nga patalinghog gyapon sila sa pulong nga na ako'y anak karon nga nagtan-aw ang Ginoo magapanalangin sa akong tanang kabataan kay ako ug yung pasalamatan ang Ginoo nga gitagaan ko niya anak nga mga buutan aron nga mahimo silang panalangin sa mga ulahing mga adlaw. Salamat kaayo daghan taon sa isong pastor dili na ako kaayo tas untay naka-ispo ko sa ako na Okay, salamat kanimo Mr. Tita Silino ang Ginoo magapanan kanimo ning maora sa panalayan ka kanunay sa Dios. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa atong igsoon Sister Alam kanimo ang paglaom ko kasiguruhan og katagbawan ang presensya mo
Okay. Dalay ko na tong Ginoo. Salamat kanimo Sister Tita Sidino nga diin usab siya. Nga namadagi taga na siya nagakuan karon sa Dubai. Nga diin nagapaningkamot usab siya sa pagpanginabuhi. Nga nagapanimbasog siya. Manang nasa sa Satwa, Dubai, United Arab Emirates. Ang iyang presenting pero yanan nining sa atong dapit sa Pilipinas taga maigtang Talakag Bukidnon. Yang pastor usab si Pastor Labanyo Dalumpay Soklatan. Kaila madagani siya ni Pastor Crispin Orcahada. Unay na kanindot makaigsunan nga di ginato mga tag-anan. Nga din ang atong makaigsunan sa laing kanasuran na halos naman din nato mga silingan na. Labihan kanindot makaigsunan nga atong nakakapot atong makaigsunan sa nakadayang mga dapit para gid nga mohimaya sa atong buhi nga Dios. Muna'y pinakanindot makaigsunan na muna nga ning mapanahon na nga diin usab malipayon sab siya nga nagahatag og mga kadaugan, mga pagpasidungog diha sa atong buhi nga Dios kay diha sa atong buhi nga Dios ana ang tinud nga kabulahanan kalauman sa katawo. Muna nga labihan pagkamay sa atong buhi nga Dios nga ning mapanahon na nagpabilin ang Dios nga naghatag natog dugang kadasig, naghatag ang Dios nga diin ang matagos sa kanato nga mahimong makapadayon kita sa pagkinabuhing Kristohanon. Muna nga hilabihan kay ang pinaka nindot yun nga kanunay kita mamalandong sa atong buhi nga Dios. Dalay ko na itong Diyos. Adunay pasukip sa itong ison, Sister M.M. Olapi. Ito pagod mong pastor, pwede ko pa-appeal sa prayer kay Cassie Dibs na siya karon sa ospital, kuslo iyang sugar. Level, thank you, bless you always. Okay, magampot tada na lang sa kumpleto nga kayuhan ni Brother Cassie Dibs. Nga naubos ang iyang sugar. Pinagi sa ngalan sa itong Ginoo, kumplito nga kaayuhan ni hatag sa Dios. Kaya diya sa ngalan sa itong Ginoo, o sa kagamhanan nga ngalan, nga diin ang tanang balatian, pinagi sa ngalan sa itong Ginoo, kumplito gayud nga ihatag sa itong Ginoo. Labihan kanindot makaigsunan. Muna nga pinagi sa ngalan sa itong Dios, Brother Keith Dibs, kumpleto nga kayuhan ihatag sa Dios diha kanimo gikan sa 50 hantod sa lapalapasamatin ang tanang pangsyon sa imong lawas ihatag sa Dios nga kumpleto gayon nga ang tanang mga bara o tanang mga depekto ihatag sa Dios nga kumpleto nga sirkulasyon. Tanang balatian kuhaon pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Labihan kanindot makaigsunan. Okay, dalay ko na atong Ginoo. Salamat mga kaigsunan ning mga oras nga diin ang Dios gyud nagpabiling may sa atong kinabuhi nga ang Dios gyud nga maayo may sa matagos sa kanato nga diin taliwala nga nagkalagyoy man atong mga dapit o dili man gyud tang kining atong programa makaigsunan o dili man gyud na totally nga nag-inilhana ta o dinhi ta nag-inilhana tungod sa pamaagi sa Dios, tungod sa gahom sa Dios, tungod sa presensya sa Dios. Kaya kung wala pa'y presensya sa Ginoo, dili ta mag-inilhana mga kaigsunan. Pero tungod kay maayo man ang Dios, tungod kay gusto sa Dios nga kitang tanan adunay panaghiusa diha sa espirituhanong bahin, panaghiusa diha sa kinabuhing Kristohanon, panaghiusa diha nga kitang tanan nga makaalagad ngadto sa atong buhi nga Dios nga ni mapanahona wad-un ta ang mga hunahunang dautan, wad-un ta mga hunahunang negatibo, ilisan ta kini sa mga pangunahuna nga positibo nga diin mo dalay kita kanunay sa atong buhi nga Dios. Muna'y pinaka-maayo, pinaka-nindot makaigsunan nga ni mapanahon na nga atong magkinabuhi kita nga moy-uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Labihan kanindot makaigsunan. Muna nga kung bation na to ang pagkamay sa Dios, munang di na to mapugnan nga atong mga luha mutulo lamang tungod kay adunay presensya nga atong ginabati sa matag usa. Muna'y pinaka-nindot makaigsunan nga tungod niya na nga bisan tuod nga adunay mga daghang mga problema katalagman pabitaw na sa atong testifier matud pa niya nga
sa panahon sa lockdown, na iyang una-una nga wala na kay nahudtan gid sa pagkaon, pero nagampo siya sa Dios. Iyang gipangamuyo ngadto sa Dios nga Ginoo, atagi ko makakaplag unta o maka adunay pagkaon. Awa siya magdahom nga gituktok gid siya kay niabot ang punto nga gihatagan sila ginabang dito pa gid silang gipangita siya. Muna inana ka kuan mga kaigsunan mga imposibleng mabutang, pero diya sa Dios walay imposible sa tubangan sa Dios basta mosangpit lamang kita ngadto kaniya. Muna nga unsa atong gikinahanglan na side ng Dios. Muna nga ang importante nga ato kanunay mosangpit kita ngadto sa atong buhing Dios. Kaysa diyang mosangpit kita sa ngadto sa atong buhing Dios, ang Dios nay magahimo, ang Dios mohimo sa mga milagroso nga butang. Muna nga makaingon ta, munang ni mapanahon na atong mapasidunggan atong buhi Dios. Sa daghan na mga panahon nga buot na sila hunusan sa kinabuhi sa mga taong daotan, pero ang Dios nagapahinumdum ngadto kanila kay labihan ang iyang inahandi ay usa sa mga spirited kanang pahibaluon sa balang espiritu nga bantay mo kay adunay mga taong daotan nga buot mo tinguha sa iyong kinabuhi. Muna nga kanunay sila ilikay sa Dios, kanunay sila pahinumduman sa Ginoo. Inana ka nindot makaigsunan nga ang dili maklaro sa tao, ang kanang dili mahibaluan sa tao sa Dios kay wala may butangan tinago sa tubangan sa Dios, ang tanan binuksan sa tubangan sa Ginoo. Munang makabantay din sila. Inana hilabihan mo na nga ang Dios gyud hilabihan pagkamay sa atong Dios mo na nga walay kulang kung dito kita mudangop ngadto kaniya. Muna hilabihan pagkamay dalay ko natong Ginoo ning maoras sa makaigsunan ato na sang isgutan ang pulong sa Dios kay ang pulong sa Ginoo taliwala nga gikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion. Kining pulong sa Dios hilabihan ang balik-balik unang ginaingon kong sa music man kanunay gireplay, pero kung kanunay nimo sad paminawon nindot kay murag di na sad kaganahan mo undang maminaw mo sad ni ang pulong sa Dios kanunay lang gina-replay, pero ang pinakanindot makaigsunan sa dang i-replay nga ang makahulugan nag-anam og kalawom ang makahulugan nga permero nimong pagpatalinghod murag di pa kay nimo masabtan, pero sa ikaduha nimong pagpatalinghod hangtod nga mabot ang punto nga din ang Dios magapanulti ang iyang balang espiritu mo magagiya munang makaingon kahilabihan pagkanindot ta sa pulong. Munang bation nimo, munang pagsading bation nimong pulong sa Dios, di ka makabantay nga diin mudangoy ka sa paghilak tungod kay ang Dios nagapamuhat nagapanulti ning mga panahon. Labihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga ang atong kinabuhi samtang nagkinabuhi kita ning kalibutan. Muna nga kining atong pagkinabuhi ning kalibutan kining endurance malang ni siya. Kining nagpaabot kita nga diin sa pagbalik sa Dios, nagpaabot kita sa katapusang utlanan sa atong kinabuhi, pero atong siguraduhon nga kining atong pagkinabuhi nga moy-uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Muna nga aduna kitay pagsali. Muna kinahanglan aduna kitay pagginulti. Muna kinahanglan aduna kitay pagdawat nato, pag-ila nato nga atong Dios nga moy tinuod ug bugtong manluluwas nga wala nay lain pa. Kay kun maghuna-huna ka nga aduna pay laing Dios, maghuna-huna ka nga adunay tulo ka Dios, adunay duha o hilabihan matud pa nga sukuhay na sulat sa balang kasulatan. Kaya sa balang kasulatan kung di ka mabuksan imong salabutan, dili nimo matugkad ang pulong sa Dios, makayon ka nga adunay tulo. Ang uban makahuna-una sila adunay duha. Pero kung binuksan imong salabutan sama sa unang kapanahonan sa mga lagad sa Dios, mga apostoles nagpabilin nga nag-inusara ang Dios, nagpabilin nga usa lamang ang Dios, wa nay lain da Kristo, ug hangtod nagpakatao siya. Okay, diha mga kaigsunan kung di gid mabuksan imong salabutan, moingon ka nga lahi tong Dios ug lahi tong nagpakatao, lahi tong natao. Nahimong anak. Kay aduna pagi nahimong amahan. Pero ang balang kasulatan nagpabilin nga adunay lamang usa ka Dios. Kung di nimo na masabtan dili po tuhop ang pulong sa Dios mo kasing-kasing, hanto di mapanahon na adunay mga tao nga nag-ergo o nakiglantugi, nakigdebate tungod kay ilang giunaw na adunay duha ka Dios. Ang uban adunay tulo. Ang uban nagdaghan pa gid ang uban. Okay, dito naman sila na ang ilang mga kasing-kasing dito na nagapunting sa mga pag-ampo ngadto silang gituhan ngay makaluwas ngadto kanila.
pero sa balang kasulatan nag-inusara ra ang Dios. Ilabihan nga mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta ug nagpakatao nining kalibutana nga para mo hinlo sa atong makasalanan kay nakita niya ang mga tao. Hilabihan ang pagpatuyang nining kalibutana. Wa gyud nakita niya nga matarong ingon ang balang kasulatan kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Munang nagpakatao siya ning kalibutana. Muna nga matod pa din sa atong pagtulunan karon nga nakita sa pagtulunan nato nga pagsalig o kanang trust o kay kining pagsalig makaigsunan o sa kini ka matod pa nga simple paminahon, simple nga pamalandungon pero lisod nga paghimuon. Kay mabitaw na nga aduna ko'y nakita usa ka mga revelation o mga kuan nga iyang pagsalig nga to siyang pinalanggang kapartner. Niabot man ang punto nga na presyo iyang kapartner. Hantod nga, tungod kay ang iyang gugma, di magyud nama ang iyang kasing-kasing hilabihan man ang pagmahal nga to siyang pinalangga. Hantod nga dito, pag-abot nga, naghatag siya surprise nga to siyang pinalangga. Nga, diin, iyang ipakita nga ang iyang pagmahal, paghigugma, bisang pag naa siya sa kulungan, pero nagpabilin iyang paghigugma ngadto siyang pinalangga. Una nga, ang uban na amis sa iyang mong mga gihimo, tungod kay ingon niya siya iyang pakiguban, nga samtang nabuhi siya ning kalibutan na hangtod sa iyang kamatayon. Mo na pinakanindot mga kaigsunan. Musab ka na nga kung naatong masabtan, nga samtang magkinabuhi kita, nga walay lain ang atong ikinabuhi nga mga atong buhi nga Dios nga samtang naningkamot kita ning kalibutan na ang atong gugma ngadto lamang sa atong buhi nga Dios. Muna nga makabot nato ang daghang mabutan ning kalibutan na pero kanang mabutan nga atong gamiton kana alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Dili kana gamiton nato sa atong kaugalingong pagpasigarbo. Muna usahay kung moabot ang punto nga muuswag atong kinabuhi nahimong garboso ang tao. O nahimong matod pa mapahitason. Pero kung na ang pulong sa Dios, nagpabilin kitang mapainubsano, nagpabilin kitang anaa, naglantas sa atong kagalingon nga ang pinakaubos kay ingon ng balang kasulatan nga himua ay imong kagalingon nga pinakalabing ubos. O muna inana hilabihan kanindot makaigsunan. Matod pa din sa atong sa pulong sa Dios sa balang kasulatan sa ikaduhang Korinto 7:1 sanglit nakabaton man kita nining maong mga saad, mga hinigugma hinluan tang atong kagalingon sa tanang kahugaw sa lawas ug sa espiritu ug hingpiton tang pagkabalaan diya sa atong pagkahadlok sa Dios. Muna kung ang aduna kitay pagsalig sa saad sa Dios, munang kaduna kitay tigitingo sa saad sa Ginoo, munang ingon ang balang kasulatan nga hinluan tang atong kaugalingon. Kay gihatagan man kitag saad sa Dios, aduna may gihatag nga paglaom nga gihatag sa Dios. Muna kung tinuod man ang atong pagsalig ngadto sa Dios, ingon ang balang kasulatan nagka-encourage nga kinahanglan atong kaugalingon hinluan nato sa tanang kahugaw. O dili lang kay moingon nga kini lang partial kay kining uban dili sa nako ni kuan kay murag giganahan man ko dani, murag paborito ko ni, murag mawala akong stress dani. Pero ingon ang balang kasulatan tanang kahugaw. Dili lang kay sa portion lang sa imong kinabuhi kundi matud pa sa pulong sa Dios nga sa tanang kahugaw lawas ug espiritu ug hingpiton ta ang pagkabalaan diya sa atong pagkahadlok sa Dios. Hilabihan kanindot makaigsunan. Muna nga atong kahingpitan sa atong pagkabalaan kung mahinadlokon kita sa pulong sa atong Ginoo. Mahinadlokon kita ngadto sa Dios. Muna atong makaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran makaigsunan. Kay kung di sila mahinadlokon sa pulong sa Ginoo, hilabihan ang matupagpapatuyang sa kalibutan. Munang uban nga moagi lang ko makaigsunan nga sa uban nga imbis nang inabuhi, imbis gusto mo ato sa laing kanasuran para mabuo ang pamilya, pero pag alinggat pa lang nabungkag na maday ang pamilya. Kaya nga naman dili tuhop ang pulong sa Dios. Pero kung tuhop ang pulong sa Dios, namo na nga hingpiton ta ang pagkabalaan diya sa atong pagkahadlok sa Dios. Muna nga dili ta nahadlok sa tao, kundi nahadlok kita ngadto sa Dios. Muna mahadlok kita ngadto sa Dios, muna mahadlok kita sa paghimog mga buhat nga dili may sa tubangan sa Ginoo. Kay tungod kay ang tinod natong pagsalig diha, kita nagasalig ngadto sa Dios. Muna nga atong hingpiton ang atong kinabuhi diya sa tubangan sa Dios, kay kung atong hingpiton ang saad sa Ginoo, ihatag kana sa atong Ginoo. Ilabihan kanindot makaigsunan. Matod pa din sa 7:2 sa ikaduhang Korinto nga buksi
alang kanamo ang inyong mga kasing-kasing kay wala kami magbuhat og dili matarong kang bisan kinsa, wala kami magdaot kang bisan kinsa, og wala kami mamintaha kang bisan kinsa. Muning sugilaw ni Apostol Pablo sa taga Corinto, mga kaigsunan. Nga din ilang pagpaningkamot mo na nga ang uban mga katawhan, matod pa sinampungan nilang kasing-kasing, sirado ilang mga kasing-kasing, matod pa ni Apostol Pablo, buksi alang kanamo ang inyong mga kasing-kasing kay wala kami magbuhat og dili matarong kang bisan kinsa. Muna nga kanunay sila nagatingwa, kanunay nga isulti ang pulong sa Dios kay gusto ang matag-usa nga diin kabahin sa kinabuhi nga walay katapusan kanang gisaad sa atong Ginoo. Muna itinguha sa mga apostol sa unang kapanon ug hangtod ning mapanahon na mo kini nasunod sa matag-usa nga din ang pulong sa Dios kanang gingon sa balang kasulatan kanunay nato nga ginabalik-balik nga may kahigayonan kag wala isulti ang pulong sa Dios kay wala gi katarungan sa tao nga dili niya sulti ang pulong sa Dios kay ang tanang mga tao bisan taliwala nga usa ka na ka makasala nagpatuyang sa pagkadautan pero nagpabilin ang gugma sa Dios, nagpabilin nga hamili ang matag-usa ka mga katawhan ning kalibutan. Una nga dili gusto sa Dios nga adunay inosente. Dili gusto sa Dios nga adunay mga tao nga mahimong ignorante sa pulong sa Dios. Munang gusto ni mapanahon ang tanan niya nga pahibaluon gayud, nga kinahanglan maghinlo, kinahanglan maglinis, kinahanglan magbiya sa tanang matang sa pagpakasala, kinahanglan magbalaan o diha sa pagkahadlok sa atong buhi nga Dios. Kay usahay mahadlok lang kita sa balatian mga kaigsunan. Usahay mahadlok kita virus, pero wala ta mahadlok sa paghimog pagkadautan. Kay kanang virus ang kamatayon na kiniratang lawas mo ipon ngadto sa abog, pero kanang kasalanan kanang kanunay kita nagpakasala, nagbuhat sa butang nga dili uyon sa kabubuton sa Dios, dili lang kay ang atong lawas pagapatyo na kun dili hantod ang atong kalag nga malaglag ngadto sa linaw nga kalayo nga wa nagi tsansa nga mahimong maka-escape ka ditong panahon na nitong dapita. Muna ning panahon na ang pulong sa Dios nga gusto sa Dios nga mahinadlokon kita sa tubangan sa atong Ginoo. Mahinadlokon kita nga mabuhat sa pagbuhat nga dili may tubangan sa Dios. Kung sa unang kapanahonan, taliwala sa nakita nila nga kamatayon na, pero wala nila gikadluki. Ang ilang gikadlukan sa unang kapanahonan sa mga apostolis o mga alagad sa Diyos, ang kanaging pagbuhat og daotan. Munang nagahisgot sila nga paningkamuti. Munang nagahisgot nga ang pagkahatok atong hingpiton, ang pagkabalaan diya sa atong pagkahadlok sa Dios. Kay nganuman adunay kamatayon, adunay kalaglagan nga dili lang kining atong pisikal nga lawas mo'y malaglag kun dili hantod ang atong espiritu nga moabot ang kapanahon nga wa gyud maka-escape ni bisan kinsa. Siya ginaplusan kung nasamaran. Inanak kanindot makigsunan ang gugma sa Ginoo. Matod pa din sa City 4. Aduna ako'y dakong pagsalig kaninyo. Matod pa ni Apostol Pablo. Ako adunay dakong pagarbot tungod kaninyo. Ako natugob sa kalipay ug bisan pa sa among tanang kasakit, ako malipayon sa libayan gayud. Munang sugilanon ni Apostol Pablo nga din malipayon sa nalipay sa adunay mga tao nga madinawaton, adunay mga tao nga binuksan ang kasing-kasing, adunay mga tao nga nidawat sa pulo, munang nalipay ang alagad sa Dios. Munang matud pa niya dakong pagsalig ni salig siya, adunay dakong pagpagarbo tungod kay ang mga katawhan naningkamot adunay pagpaningkamot. Na og bisan pa sa maong tanang kasakit, ako malipayon sa libayan gayud. Muna sa diyang nakadungog siya nga adunay mga tao na nagapaningkamot, nagapanimbasog, bisan taliwala sa daghang mga kasakit nga giigian ni Apostol Pablo sa iyang pagkinabuhing Kristohanon uban sa mga apostoles, pero sila matud pa nagmalipayon. Kaniabot ang punto mga kaigsunan niya sa balang kasulatan nga ginaisip na silang mga hugaw, sinilig sa yuta. O tilabihan ba ka na kakuan mga kaigsunan nga ni mapanahon na kon makita nato mga honorable labi nagmusikat sa mga ngayong viral ay labihan ang pagpapicture sa mga tao kay na viral lang tawhana o labi na kung nahimong VIP nahimong matod pa nga spokesperson sa presidente o ban pa ka ng mga sikat mga celebrity, ilabihan ang kabibo kahugyaw sa mga tao kay muduol nga to kaniya kay magpapicture. Pero sa unang makapanahunan ang mga alagad sa Dios nahimo silang daw sa mga hugaw sinilig sa gikan sa yuta.
Wala dili kay sila tapagatag dun. Okay nga naman di sila ganahan o dulay ang uban dili malipay nga magpatalingog sa pulong sa Dios. Pero adunay mga tao sab nga madinawaton munang adunay kalipay ang mga kanakan sa Dios, ang mga alagad sa Dios nga niya na bisan tuod nga ilabihan ang problema, hilabihan ang kasakit, pero nagpabilin gihapon silang malipayon tungod kay adunay pipila ka mga tao nga malipayon nga nangalagad sa Ginoo. Ilabihan inana kanindot mga kaigsunan kay matud pa dinhi sa 5 kay bisan sa amo ng panghingdangat sa Macedonia ang among mga lawas wala makaplag og pahulay. Kasi napakadana makaigsunan ang ilang lawas kanunay lapoy, kanunay nga matud pa nga grabe ka sakripisyo. Tungod kay ang bulaton sa Dios dili pwede nga dili sakripisyohan. O ning panahon na makaigsunan atong makaigsunan ilabihan ang pagsakripisyo gikan sa kadlawon labinan ni Pastor Joe Comendador uban ni Pastora Komendador o Pastora Sita nga din kadlawon pa alas 4 pa sugod na sila uban ni Pastor Fred nasad si Pastor Fred lain na sad niyang live streaming alas 4 pa gihapon muna nga mga pagsakripisyo kalapoy sa panglawas pero wala ka nagibali sa unang mga kapanahonan kay gusto sa Dios nga ang tanan gayod nga makakaplag makapatalingog labi na ni mga panahon na makaigsunan sa kahitik nga kahimanan ni mga panahon na unang pinakanindot makaigsunan kay ning atong usab nga programa nakatune inta sa 95.5 GFM nga ang katong walay internet ana do na may mga transistor radyo o mga radyo ang nakapampatalingog sila ni mapanahon kay tungod kay dili gusto sa Dios nga adunay inosente sa pulong sa Ginoo kay gusto sa Dios nga ang tanan mga tawhan iyang pagaluwason pero kung dili manggani matupag kung dili manumbaling kay ingon ang balang kasulatan nga kinahanglan hingpiton ta ang atong pagkabalaan diya sa atong pagkahadlok sa Dios o dili lang kita kay mahadlok kita sa adunay balatian kundi mahadlok kita sa pagbuhat og pagkadautan. Munay angay kahadlokan. Kay kung mahadlok kita sa pagbuhat og pagkadautan o mualagad kita ngadto sa Dios, munay pinakanindot makaigsunan kay adunay saad sa Dios nga kanaging kinabuhi kalipay nga di na gid matapos. Kay kini atong lawas kung di man ta masakit, di man ta mabalatianon, pero bisan pag unsa na to pag-inom og mga vitamins diha o bisan unsa na to pag-inom og mga tambal, pero ang lawas sa tao aduna gay kinutuban pero kini atong kalag og espiritu wa kini kinutuban munay adunay destinasyon ani munang atong siguraduhon nga atong destinasyon kanang everlasting life munang kanang kinabuhi nga wa nagay katapusan munang gusto matur pa na munang pinakanindot makaigsunan kay munang ginaingon nga ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon kadaugan. Ilabihan kanindot makaigsunan. Muna kung magkinabuhi kita nga nasa kamot sa Dios, muna nga mutaliwan kita ning kalibutan nga mahimong magbadaugon. Pero ang pinakadelikado diha nga magkinabuhi kita nga nagpatuyang ning kalibutan ang puy na makalilisang kay ang opposite sa kadaugan kalaglagan o kanang matud pa nga nahimong dili nagbadaugon. Labihan kanindot makaigsunan nganing mapanahon na nga ang pulong sa Dios iyang gipasundayag iyang pabuhagay sa matag usa kanato. Og dalay ko natong Ginoo salamat ning maura sa mga kaigsunan tungod kay nga atong mga kapanahonan hilabihan ang magpagagipot uban usab paningkamot po sa paningkamot usab sa pagpanarbaw. Salamat to kang Mr. Jisa Torigusa. Good morning kani Mr. Jisa Torigusa. Panalayin ka kanunay sa Dios ni mapanahon na. Mr. Anita Dorimon Bihag ang Ginoo magapanalin kanimo nga panahon din makapayag. Glory to God. Kayo ang kadaugan sa atong igsoon. God be sa imo igsoon ang Dios maguban nimo kanunay kay sa tanang dapit na gyud ang Dios. Ilabihan kanindo to kang Pastor Ching sa Moras. Matupad, praise the Lord. Okay, matupad sis amen o kang Sister Susan Ranolo. Matupad, good morning everyone. Better late than never. Hallelujah. Labihan kanindot makaigsunan. Bisag malitok, hiragapon kay adto naman tay replay. O dili ka mahimong matupamaulay sa pulong tungod kay sa diyang imong i-viewing. Pwede ra nimo i-replay mo na pinakanindot makaigsunan. Mo na usa ka nindot nga nahitabo ning kalibutan na karon kay adunay replay ang atong buluhaton. Muna bisan pagikan ka sa buntag i-replay mo hilabihan pagkamay sa atong Ginoo. Sister Ruth Comendador, salamat kani Mr. Ruth ang Ginoo magapayon kani Mr. Miriam Toremot sa Ibenyes. Okay, dalay ko natong Ginoo kang Mr. Matupa amin adunay inamang gyud usa ka Dios o inana hilabihan no isa lamang ka Dios o pilabihan pagkanindot makaigsunan. Salamat kani Mr. Ruth. Okay, o kang Miriam Termetsay is watching but so late replay lang ko. Okay, salamat kani Mr. Miriam ang Ginoo magapanalangin
Okay, dalaygo na matod pa ni Sister Miriam. Good morning, Pastor Diaz, and to all viewers. God bless and keep safe everyone. Okay, salamat og salamat ang Ginoo magapanan kanyo. Okay, sa inyong mga sign of love, matod Sister Ruth. Okay, matod pa ni amin. Okay, right. Okay, dalaygo na tong buhay nga Dios. Salamat kanyo, salamat. Okay, dalaygo na tong Ginoo Sister Lina Abadianog. Salamat. O ang Ginoo magapanan Sister Susan Yestro. Okay, sing sa mura sa amin, glory to God. Okay, dalaygo matod pa ni Sister Susan Yes, usaragyod ang Dios labihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga amin, okay, tasya na timpo kada pilo, Pastora, matod pa niya, amin dalaygo ng Dios. Labihan, salamat kanimo, Pastora. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mapanahon na adin ang Dios kanunay maayo may sa itong kinabuhi. Salamat sa itong mga kaigsunan usab. Kang Sister Marin Bertas, praise God, dalaygon kanindot kayo ing anak nga discerning spirit diya sa iglesia, no? Nakabantay jud ta kanunay sa atong mga kaway in different ways. Okay, labihan mo na nga adunay mga espiritu sa Dios nga ipatop sa matagusa mo na nga ilabihan kanindot mga kaigsunan. Matod pa ni Brother John Villamo, glory to God, sa testimony. Salamat og kang Pastor Ching, matod pa, praise the Lord, pagkamilagroso jud sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mo na inana kanindot mga Pastor Alberto Siman, salamat Pastor Alberto Siman. Okay, salamat kay Mr. Win Comendador. Salamat kanimo Mr. Win Comendador. Ang Ginoo magapanan kanimo. Also happy viewing sa atong Pastor Alfreda Basan. Good morning everyone, viewers and Bradley's and family. God bless all happy viewing everyone. Okay, salamat kanimo Pastor Alfreda Basan. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mapanahon na dalaygo na ito. Okay, o ang katong tanan adunay daghang makomento makaigsunan nga nangahid ato ra nang niyang tagag pagtagad sa atong after sa atong programa o sa atong mga beacon time. Okay, dalaygo na tong Ginoo og ampo kita lang sa pagtapos niya itong mga minugbong abuluhaton tungod kay doon na may limitado raman atong buluhaton makaigsunan tungod kay ang matagusa doon na sa ipagpaningkamot diya sa material nga mga butang mo na nga dalaygo na itong Ginoo mag-ampo kita. Kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugma. Sa imong grasya ang imong gihatag kanamo sa matagusa. Ikaw gayud nagatabang kanamo, ikaw gayud nagabulig sa matagusa kanamo. Utang namo nga nakanimo. Uban Ginoong Dios sa mga makaigsunan, Sister Tita Sidenio, panalanginan mo siya Ginoong Dios nga nakaron sa Dubai, ikaw magapanalangin siyang pagpanginabuhi. Uban siyang anak usab nga tuwa karon, uban kaniya panalanginan mo Ginoong Dios. Natagan mo kanunay kalikon kusog kabaskog nga ni mapanahon na Ginoong Dios, ikaw magabulig magatabang. Bisan pa Ginoong Dios sa naghalad usab og awit Pastor Ching sa Moras, panalanginan mo siya kanunay. Atagan mo kanunay bisan pa silang pagdumala sa 95.5 JFM uban ni Pastor Felix sa Moras. Panalanginan mo Ginoong Dios uban sa tanang mga listeners, ikaw magapanalangin kanilang tanan nga ni mapanahon na Ginoong Dios bation nila ang tinuod nga kalipay, ang kalipay diya sa kinabuhing Kristohanon, ang kalipay diya sa pagsunod kanunay alang sa imong kaymayaan. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, tabangan mo ang tanan, ikaw magabulig sa tanan. Uban sa mong makaigsunan mga FW nga ni mapanahon ang uban anana sa tunga sa kagabion nga din sila magkatulog ng panahon, hatagan mo kanunay sila sa kusog kabaskog kalikon sa panglawas, ikaw magaproteksyon kanunay. Ang uban anana sa kapunon, ang uban anana sa kortohon, ang uban anana sa kabuntagon. Panalanginan mo ang tanan nga makaigsunan Ginoong Dios nga din ng panahon na magapaningkamot sa pagpanimbasog sa panginabuhi labaw sa tanan des espirituhanon nga bahin. O Ginoong Dios, panalanginan mo ang tanan nga ni mapanahon na padayon nga moalagad nga magkinabuhi nga mo'y uyon sa kabubuton. Taigon ikaw sulay katapusan, bisan pa Ginoong Dios, kining ni kuyanap nga balatyan sa entero naong sa kalibutan, ikaw magapanalangin Ginoong Dios, ang tanan mo katawhan, proteksyonan mo, tabangan mo Ginoong Dios, dili kay sa tanang matang sa makadaot, ug ang tanang makatawhan Ginoong Dios, mubiya sa tanang matang sa pagkadaotan, kay mo kanay pinakalabing makalilisang makahadlok nga balatian ka ng sala nga kanunay nga ginabuhat sa makatawhan, kay dili lang lawas ang pagalaglagon kundi apil ang espiritu o kalag nga dinwa nagikaikyasan sa makatawhan sa malabot nga kapanahonan. Naigon ikaw sulay katapusan, tabangan mong tanan ganing mga panahon na Ginoong Dios, ang kaluwasan abli pa, ang pultahan sa kaluwasan abli pa, nga ang tanan nga musulod
ang tanan nga mo magpaubos sa kagalingon, magahinulson, magabiya sa tanang matang sa pagkadautan. Abdam pa ikaw nga mudawat sa matagusan. Salamat ug salamat kinundo siya mong gugma nga dili gid kami makabayad sa imong pagkamayo, dili gid kami makabayad sa imong gugma sa matagusa kanamo. Daigon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Ni maorasa Ginoong Dios, aduna kami makaigsunan nga adunay mga balatian ning mapanahon na. Ang uban na sa ospital, ikaw magapanalangin, bisan kang Star ikaw magapanalangin Ginoong Dios, siyang kang Dave's panalanginan mo, glory to God. Nga kumpleto nga kayo ihatag mo kaniya gikan sa limpulong ngadto sa lapalapas sa matil Ginoong Dios, ning mapanahon na Ginoong Dios walay distansya da kanimo, ituod nimo imong gamhanang kamot ngadto kaniya, glory to God. Nga ning mapanahon na Ginoong Dios, kumpleto nga kayuhan ipadala mo ngadto kaniya. Laygo ni kao sulay katapusan, pinagsimgamhanan ngalan Ginoong Dios, walay distansya diha kanimo. Salamat o Ginoong Dios, salamat sa kumpleto nga kayuhan. Sa tanang adunay balatiano ning mapanahon na kumpleto nga kayuhan ihatag mo kanunay sa matagusan. Bisan pa Ginoong Dios katong adunay problema, sulbaron mong tanang mga problema. Bisan pa Ginoong Dios katong adunay mga kakulangon sa pagkaon, ikaw magasupply sa pagkaon sa matag kanugon niya. Ikaw magapanalangin, magatabang. Mga magtiayon nga walay pagsinabtanay Ginoong Dios, ning mapanahon na ibalik ang harmonyos pagsinabtanay sa magtiayon para Ginoong Dios adunay kalipay. Uban sa mga kabataan nga masinugtanon ngadto sa maginikanan, ikaw magapanalangin, magatabang. Tabangan mo ang matagos sa buligan mong matagusan. Ikaw magabulig. Bisan pa Ginoong Dios, ang mga kapastoran nga gikan sa kadlaon, sa kabuntagon, hantod sa kagabion, ikaw magapanalangin, hatagan mo kanunay sa kusukabasmo, nga ang mga pulong magulag gikan sa mga ngabin, nga kining tanan mahimo kining matamis, mahimo kining mapatalingugan nga malipay na matagusan, nga mudawat si mga pulong hangtod nga ang matagusa Ginoong Dios, nga mubiyas tanang matang sa pagkadotan, ug musugod niya sa pag-alagad alang sa imong kahimayaan. Laigon ikaw sulay katapusan, tabangan mo kaming tanan, ning mapanahon na bisan pa Ginoong Dios, ang nagdumala sa panggobyerno, ikaw maghatag kanunay sa kusukabasmo, gikan sa pinakalabing ubos ngadto sa pinakatasutong sa katilingban. Tabangan mong matagusa, magkapulisan kasundaluhan, nga nag-implement sa balod ng panalanginan mo, hatagan mo kanunay sa kusukabasmo, nga ma-implementan ng balod ng sa insakto nga paagi, panalanginan mo ang tanan. Ikaw magabulig sa tanan, uban sa tanan, mga doctors, mga nurses, nga nagatiman usab sa adunay mabalatian, hatagan mo kanunay sa kusukabasmo. Ikaw magapanalangin, magatabang. Bisan ang nagatiman sa ustisag kangayan, panalanginan mo tabangan Supreme Court down to lower court, uban sa tanang mga empleyado, mga justices, mga abogado, mga empleyado, hatagan mo kanunay sa kusukabasmo, ilikay sa tanang matang sa makadaot. Ikaw magaproteksyon, magatabang. Tahigon ikaw, pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Di alam ang kanimo ang among tinod nga kabulhanan kalauman sa kinabuhi. Busa ni mga panahon na Ginoong Dios, kanunay kami nagbasaligon diya kanimo. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Imo ang kaymen kadungganan, pinagisamgamanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, dalay ko na itong gina. Salamat yung mga oras sa makaigsunan, makaigilan. Uban sa itong makaigsunan sa nakadayang mga dapit, may sa kabuntagon, o uban sa itong programa redactor, ganima panahon na makaigsunan nga nagkapaningkamon to sab siya alang sa